product. Yeah, time check 9. 9 na day. Yeah, akong bit ako sa Gakop. Kasi gakop spray. Dili lang ato sa dati ba. Asa ba? Guys, Okay. guys, basta jud. Bakit lawang ba? Okay, guys. Pag-unapin. Okay, guys. Pag-unapin. Pero may baha. Okay. Sundan. So, wait lang. Nangagi bitaw mi sa luyo. If matagak ng phone, Buhit kalit. Oops. May bato day ha? Pinga nila to good. Oh, nanay ligid diri. Oh, nanatay ligid. Niligid dire. Hulo, wait lang. Mutulimbang pa lang ano. Uy. Uy, si Shirin. Duro na ng liga. Ayan. Sakit ako. Nakataon, giyatay. Tawa. Timuro mong niagig baha. At timuro mong girescue sa baha. Nalibang. Nakalagi. Sa kaman. Malibang ko. Balali malibang ka. Pero tinuwag. Pare. Malaban itong gako. Buti kayo taste. Uy, no. Itim siya. Pero na ito yung. Oh, na itom-itom. Sige na, dali. Yak. Yak. Ay, may fish. Dito na. May fish din niya, oh. Try natin fish. Fish.